Mga kaibigan, andito kami ngayon sa bundok, sa farm ni Pastor Fred Dinoro. So, andito kami ngayon sa isang maliit na farm niya. Dahil kukuha kami ng tilapia ngayon. Ayan, kasama ko si G. Caleb Generation TV. Ayan, si Pastor Arbs. So, meron na kaming kuha doon mga kaibigan. Siguro nasa mga more than 10 pieces na yata. So, kuha pa kami ulit. So, ito ang aming ngayon, ulamin. Yan, tingnan natin mga kaibigan ang unang hulog. Pak! Ha? Ako din na. Okay. Pag mukisaw, mo na ni. Oh. Okay. Lo, Jesus Christ. Ano, soy. Wow! Bista, uy! Uy, ang laki. Wow! Uy! Pagkanindot sa kinabuhi, Lord. Lagi mamahan lagi kita kay bali. Laka. Bista, sini. Okay. Kilo kumbungan. Sada ko kayo. Kukog kami. Dali araw eh. Ang bilis. Pagman. Atis pa man. Dang tay kalingawan ni pasod-pasod lo. Tay Mo. ba? Dapat punan. Okay, ito na ang pangalawa. Wow. Thank you, Lord. Okay. Uy. Yan. Pangalawa na to. Praise God, praise God. Kakaon na yun ni. Okay. Praise God. Dadandok. Dako. Ano mo? Praise the Lord. Lord. Ulam na to, ulam. Ulam. Hindi sa pound. Ha? Mura kuno-kuanan. Buhat ratag nga di pagkaidara na to, tay lain mabuhat. Kaya bunga no? Nabe dagko kaya. Buhat ang kita. Tapos kato na dito. Pili na tayo pa-harvest. Ano? Wala. Lahat. Puro na. Sana. Sana na eh. Oo. Dito ilis sa kwan. Bisa na to paon. Kaya nakuha nyo na.
Pandra akong paon-paon. Subot. Pagkakuha na ko. Sangat ka nagpabugat mo. Ang iyang kuwan taga. Dali ra mo. Ay, durian mo dire. Betul dira ako sa sige na. Look. Thank you, Lord. Ano yan lagi atong kinabuhi? Kanindot sa kinabuhi. Positive pa po nung tiyak kung ba. Ano, masugawan po na ba? Ubid kasulay pa si Ubid. Si Asli bitaw na masol sa rig. Nagkuha ni Ibis, basta. Ang shot karon, ikitaon kalimut si Asli taon. Ikitang ingon, fishing na po ka dito.